Jeremias 34. Unya, misulti na usab kanako ang Ginoo samtang si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia ug ang iyang kasundaluhan tinabangan sa mga kasundaluhan sa tanang mga nasod nga nailalom kaniya. Miatake sa Jerusalem ug sa kasikbit nga kalungsuran. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nagsugo kanako sa pag-adto o pagsulti kang Sedekiyas nga hari sa Juda. Ako ang Ginoo, magtugyan ining syudara ngadto sa hari sa Babylonia o sunugon niya kini. Dili ka makaikyas kaniya. Hidakpan ka gayud og itugyan ngadto sa hari sa Babylonia. Ika-atubang og ikasulti mo gayud siya og dad-on ka ngadto sa Babylonia. Hari Sedekiyas, pamati sa isulti ko bahin kanimo. Dili ka mamatay sa gubat. Hinuon mamatay ka nga malinawon og ingon nga ang katawhan nagsunog og insenso sa paglubong nila sa imong katigulangan nga naghari una kanimo. Magsunog usab ang katawhan og insenso alang kanimo. Magbangutan sila kanimo og moingon, patay na ang atong hari. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Busa, gisultihan ko niining tanan si Hari Sedekiyas didto sa Jerusalem samtang ang maong syudad giatake sa kasundaluhan sa hari sa Babylonia. Giatake usab nila ang Lakis ug ang Aseka, ang mga syudad sa Juda nga mao na lamang ang may panalipod. Misulti pagayod ang Ginoo kanako human si Hari Sedekiyas ug ang katawhan sa Jerusalem magkauyon nga hatagag kagawasan ang ilang mga ulipon. Nagkasabot sila nga hatagan nila kagawasan ang ilang mga ulipon nga Hebreo, lalaki ug babae, aron wala nay Hudiyo nga ulipnon sa iyang isig ka Hudiyo. Ug ang tanan, lakip ang ilang mga kadagkuan mituman gayud sa ilang gikasabutan sa pagpagawas sa ilang mga ulipon o sa dili na gayud pag-ulipon kanila pag-usab. Apan, wala madugay na usab ang ilang hunahuna o giulipon na usab nila ang ilang mga ulipon kaniadto. Nining higayuna ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, miingon kanako. Naghimo ako kasabutan uban sa inyong katigulangan sa dihang gipagawas ko sila sa Ehipto o giluwas gikan sa kaulipnan. Giingnan ko sila nga sa matag kaikapito nga tuig kinahanglan nga buhian gayud nila ang ilang pinalit nga ulipon nga Hebreo kun nakaalagad na siyag 6 ka tuig. Apan ang inyong katigulangan wala magtagad sa akong gisulti kanila. Dili pa lang dugay nga nagpagkita kamog paghinungsol pinaagi sa pagpagawas sa inyong mga ulipon nga inyo rang kadugo og naghimo kamog kasabutan diha sa akong atubangan sulod sa akong templo. Kini nakapahimuot kanako. Apan dali rang nausab ang inyong nauna o gipakaulawan ninyo ako. Gipugos ninyo pagpaulipon pag-usab ang inyong mga ulipon nga inyo nang gihatagag kagawasan. Sumala sa ilang tinguha. Busa ako ang Ginoo nag-ingon kaninyo nga wala ninyo tumana ang akong sugo kay gihikawan mo man ninyo ang inyong mga kadugo sa ilang kagawasan. Busa hatagan ko kamog kagawasan nga mamatay sa gubat, sa sakit o sa gahom, sa gutom. Lisangon ko ang tibuok kalibutan pinaagi sa akong buhaton kaninyo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini.
Ang mga kadagpuan sa Juda ug sa Jerusalem lakip ang mga opisyales sa hari, ang mga pari ug ang tanang tawo sa tibok nasod naghimog kasabutan apan kanako pinaagi sa pag-agi sa taliwala sa turong baka nga ilang gipikas. Apan wala sila motuman sa tanan nga gikasabutan uban kanako. Busa buhaton ko kanila ang ilang gibuhat ngadto sa turong baka. Itugyan ko sila sa ilang mga kaaway nga buot mopatay kanila ug ang ilang mga patayng lawas pangan-on sa mga langgam ug sa mga mananap nga ihalas. Itugyan ko si Sedekias nga hari sa Juda lakip ang iyang mga opisyales ngadto sa ilang mga kaaway nga buot mopatay kanila. Itugyan ko sila ngadto sa kasunduluhan sa hari sa Babylonia nga mihunong na sa pag-atake kaninyo. Manduan ko sila ug mobalik sila niining syudara. Ila kining atakihon, ilogon ug unya sunugon. Himuon ko ang kalungsuran sa Juda nga sama sa deserto diin walay nagpuyo. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini.